Kanyon? Tinood na day? Oh, tinood ni! Karon, syarog dili sila muhatag nako. Pag dili gani muhatag, pabuthan sila nako niyang kanyo. Balaan ako ni daan be. Daghanon ako para kusog kayo. Daghanon ako nig maayo. Kay para nig pabuton ako dito kusog kayo. Syarog di sila mangatag nako. Indaw distingan. Ala, kusuga oy. Hatrok na gyud sila ani. Gidala gyapon ako karoling, yellow o green. Og dili mo mangatag, buto. Mato nako. Ha, karon lang mo. Uy, asa di ka, Charmina? Ngano nangunta naman ka? Muuban pa lang ka? Mamasko ka no. Pauban na kubi. Dili ka. Mangayo pa lang ka sa bahin. Lain po di ta magtunga. Apil mapukog kanta. Yabak man gani kag mangihi. Sugang, Charmina. Uy, mura magmuka og tao. Jingle bell, jingle bell, jingle dawe. Oy, what fun! Tunay na mga na play. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle dawe. Naala po kang bataka? Gahapon pa ka na masko? Ano rin di bali ko magbuti ka? Ngayong Pasko. Ayong Pasko sa iyong mata? Hurot mo pong Cecilio sa iyong mga oy? Muhatag ka og dili. Kanyon? Og dili gani ka muhatag. Pabuthon ko ni sa imong ulo. Isa. Tinood na day? Oh, tinood ni. O diba? Mubuto na. Mong hatag na. Pumunta raw? Ah, kagamayan na oy. Gamay na rin mong ihatag ha. Agay! Dasagang, kabalong Pasko ron, dili mangatag. Ang binasing ko be. Daraw! Idalo mangkod kakod. Pabutan oy. Da, nganong ulit? Pabutanon. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ginaman ko! Ginaman ko! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Bataka na masko naman ay ka! Banhakay ka sa katanan! Ilasing-kasing akong bagpanaygon mo. Hatag na. Wa pa may beer karon na yoy ukos maman! Sulbulan pa man ang pamasko! Mao ganing nag-advance ko no. Kay December pa daghan na may gamay na kong bahen. Sigurista pa rin yung manaygunay ni! Muhatag ka o pabuthan ti ka. Nagdadala pa juga ng taka! Siniguro manikol aron muhatag mo. Dili naman ang panaygunay mo haday! Tulis naman ang imo! Daghan di kag istorya ha. Para di ka ha. Day! Ayaw palahi day ka masig bubuto day! Mubuto jud Nicole. Karong lang ka. Day! Wala to kilaing kwarta day! Kanina yung 5 day! Ah, utro po ka